number 3, La Union National High School. Sa larong sa sakit ng kalisod, nagpuno ang usa ka inahan nga nagbahog na siya lamang usa alang sa iyang anak nga halos malubos na sa luha o kasubok sa iyang kinabuhi sa ubang iyang pag-abuso, pagdaw-daw, pag-insulto o pagbiyak, mga samad nga dili makita sa mata apan lawom nga kasakit sa kasing-kasing sa matag adlaw nga mulabay. Hinay-hinay na nangawala ang iyang paglaom. Apan bisan pa sa tanang kasakit, wala siya buluhod sa kapindihan. Tungod kay adunay usa ka rason na mas husgan pa kaysa tanang pagsulay ang iyang anak. Usa ka adlaw nga payak ug malinawon. Samtang nagtula ang mga bata, tuol sa usa ka karaan, guba ug halos nakalimtan na nga simbahan. Usa ka talagsaong kahayag sa paglaom ang mitungha. Dito ilang nakita ang hulagway sa Birhen Santa Maria nga nagdanag talin sa kaguba o kahilom sa lugar. Ang kahadlok na himong katingala o ang katingala na himong pagtuo. Dali kining gisulti sa bata sa iyang inahan. Sa dihang nagugog kini sa inahan, gibangon pag-usap ang iyang paglaom. Sama sa kantila nga gisindihan sa kangitngit. Dito nagsugod ang iyang walay undang na pag-ampo. Usa ka paghalad sa kasakit o paglaom. Ngadto kang Nuestra Señora de Candelaria, ang iyang personal na debosyon na himong kanayong mamikaylap sa kasing-kasing sa komunidad. Hinay-hinay na kahiusa ang katauhan sa pag-ampo, sa pagtuo o sa buhay. Ang karaang simbahan nga kaniadto sigulo sa pagkalibot na himong timaan sa pagbangon sa ilang panaghiusa. Gihangyo nila ang simbahan, giayo nila di lamang ang bumbong o gatong niini, kundi usab ang ilang mga kasing-kasing. Sa katapusan, ang istorya sa usa ka inahan nga hapit na wad-an ug paglaom na himong istorya sa usa ka komunidad nga nabag-o sa pagtuo uban sa mga grasya nga ilang nanawag ug sa bag-ong kahayag sa kinabuhi. Mapasalamaton silang tanan kang Nuestra Señora de Candelaria nga nagpahinumdum kanila na bisan sa pinakagitgit na dapit ang paglaom kanunay makakaplag o paagi sa pag-agdag. Viva Nuestra Señora de Candelaria! Walang pasalamat gikan sa La Union National High School! Viva! Viva! Viva!
Nagkakita kami yung perye.